everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Unsa man kay iyang gilakaw nga murag malipayon man siya. May pasyente ka, Dok. Pasod lang palihog. Ay, musay ko pa uli karon. Good afternoon, Doc. Oh. Good afternoon. May ipakonsulta lang ako ni mo, Doc. Bahin sa unsa man kana? Ang akong problema sa kasing-kasing. Oh. Ha? Magsige magkukuot ang akong dughan. Miss Kwan, i-refer ka sa usa ka doktor nga espesyalista gyud ana sa kita, ha? Okay? May mo bang ikaw na lang ang muhiling na ako, Doc Pardan? Sorry, dili ko espesyalista ana sa kita. Mas maayo gyud sa espesyalista ka magpahiling. Pero, miingon ang akong kaila. Maayo ko na kang doktor sa tanang sakit. Kinsa ang nag-refer nimo nako? Si Dorena, ang imong asawa. Ha? Kaila ka sa akong asawa? Dugay na may higala. Mao ba? Di man mo magkaila si Dorina. Classmate mi sa unang panahon. College days, o nagkabuhag-buhag lang mi. Unya, nagkasugat mi nga pila kasi mana nang nakalapay. O misulta siya na ako nga doktor ang iyang pana. O niya ining ospitala mag-clinic. Mao ba? Ay, tuod. Gusto kong mo contact ni Dorena. Ipangmusta lang ko niya, ha? Oo, Kwan. Unsa may ngani mo? Nicole. Ing na lang siya nga. Ako si Nicole. Okay, Nicole. Okay, sige, Doc. Mulakaw na ko. Di na lang ka magpa-refer na ako og laing doktor? Sa espesyalista gyud sa kasing-kasing? O day, no? Sige. I-refer ko og laing doktor. At tuod, hindi mo magpuyo ron. Gusto nito ako makikita ni Dorena pag-usap. Okay. Binili lang ko sa imong number. Ako lang patawagon nimo si Dorina. Inigabot ako sa bahay. Sure. Unsa? Nalipat ka? Wa nimo masundi sini ka? Nakabantay tingali siya nga imo sa gisundan. Okay, sige. Pauli na lang. Wanay gamit ka ng paglakaw-lakaw nimo. Sige. Bye, Puldo. Klaro kayong nakurat siya sa kung pagpaila niya. Huwag ka magduda si Dr. Joseph Perdan bahin ako. Pero nga nung man siya musulti sa address sa ilang bahay. Muraman og nahadlok siya nga makatultol ko sa ila. Nga naman ka, ha? Salamat. Kaya natultulan ko na yun ang bata. Kini mga pictures ni Baby Elizabeth. Yung nakuha ko gikan sa bayot. Parehas yun ini picture nga gihatag ni Joseph nako. O sa gid ay sa ako na biktima ang anak ni Joseph. Kumusta ang imong lakaw? Joseph. Salamat nga niya ka nasbay. Abi nimo, nabalaka kay ko kung tuwa ka na sa gawas, Dorina. Sa ako nang gikaingon kanimo, Joseph. Dili ka angin mabalakan ako. Di ginakalikayan, Dorina. Yun na. Nagunit ka sa picture ni Elizabeth. Naguna-una lang ko niya.
Dorina, ayo naglabtang imong bahin sa atong anak. Dako lagi si Elizabeth karon no? Oh, posible nga nag-eskwela na siya. Kung buhi pa siya. Buhi siya. Oh, Dorina. Mao ka nang ibutang sa imong nauna, Joseph. Nga buhi si Elizabeth. Dorina. O gibati ko. Hapit ko na makit-i si Elizabeth. Unsa? Dorina, husto na. Dili ka na maayong pamatiyo ni anang imong sinultihan. Nga no? Nagtuo ka ba nga nabuang ako, Joseph? Huwag ko mabuang, Joseph. O gibati ko nga hapit ko na makiti ang atong anak. Dorina. Yun na, pagod. Nga nung nakasiguro magkaanak. May mga kaila ko nga mitabang na nako sa pagpangita sa bata. May mabagsultihan ako nimo. Kinsa ng mga tawhana. Unya ka na makaila nila. Kung makitaan ko na ang atong anak. Dorina. Doon kagikan, Nika. Nagbahayahay sa baga. May problema ba? Wa. Pero ayaw lang yun pagunahon na og mga binuang. Aron di ta magubot. Nga naman. Nadlo ka nga ako hinaptan si Dorina. Nahibaw na ko sa dagan anang utok mo, Nika. Kung doon na kay gusto, imog yung kuhaon, di ba? Mine, trabaho ang akong gifokusan karon. Ang pagpangita og mga nindot o breeding ng mga bata nga akong ipalikya. Oh, Nanawag si Mrs. Grace na ako. May lain siyang kliyente nga lain ang kipangita. oh. Unsa naman sab ang iyang gipangita? Mga teenager. Pero, mas mahal. Oh, okay. Ang importante, mao ang kwarta. Ang edad, 6 years old na to sa 13. Mao ka na iyang ipangita karon. Oh, anha ka sa mga eskwelahan mangita ni ana. Di ba lang ko ni mo tabangan? Kung may mapilian na mo, mutabang na kus kidnapping, dako-dako na na. Musukol na na. Mao man bitaw magpatabang ko nimo. Okay, tabangan ta ka. Ugma, mapadayon ko sa pagpamili og mga mabaligya. Sige. Good night. Good night. May lain siyang lakaw. Klaro kaayo nga may gitago nako si Nika. Dorina. Oh. Uy. Wa naman dili si Dorina sa akong tupad eh. Sa iyo siya milakaw. Dorina? Hain ka siya. Dorina? Uwas siya din sa banyo. Oh, yun. May papel nga naas lamisa. Oh. Suwat man para nako. Joseph, sorry nga milakaw ko. Nga wa mamukaw nimo. May susihon lang kong importante. Mupalik ka dahil ko. Dorina. Dili mahimo mo kumpiyansa ko. Layo pa kayo ang Sabado. Anilang una ko dinhi sa atbang sa tindahan sa bayot magbantay siya mga lihok. Oh. May mihuno nga van tungod sa tindahan. Oh. May gawas ang bayot. Oh. May sugat niya ang... Si Elizabeth ka na. Nagdaog school bag.
Mao pa na ilang pag-ato sa eskwelahan. Sundan ko sila. Kinalang mahibaw ko kung asa mag-eskwela si Elizabeth. Paimuslan kong pagtando ni Eman nga silang mo kidnap sa batanon nga akong pilihan. Kinahanglan sa mga eskwelahan ko mangita o bata. Mas daghan kong kapilian dito. Unya, mabalik ko sa klinik sa doktor. Mao di ka na ang eskwelahan ni Elizabeth. Gibutang gyud niya sa maayong eskwelahan ang bata. Maayo na di ang pagkabutang sa bata. Pasagdan ko lang una nga anha di ang anak ni Joseph. Nahapunan ka man og mayo, Nika. Eman, dili sa'yo na magpangitag patag nga para negosyo. Naipawagit ka, ana, di ba? Nahibaw ko. Tuod, o sa may sunod mong plano karon sa imong asawa, ha? Oh. O nga na pag nakulat ka man, may paagi ka na ba unsaon nga makuha ang bahandi nga tuan niya? May paagi ko og kinahanglang sabton ko nimo. Unsay pud nimong ipasabot? Kinahanglang makigsuod ko og balik ang Salome. Maulag ka na ang bugtong paagi aron makuha ko ang akong gusto nga niya, Nika. Okay. Pero unsaon nimo si Dr. Joseph Berdan? Ako nang bahala sa doktor. Ang importante nga makigsuod pagbalik nako si Salome. Oh, ay pagsilos, Nika. Wala ko'y pagbati nga to sa kong asawa. Ang bahandi na lang ang iyang gitaguan mo'y importante na ko karon. Okay. Musugot ka na nga makigsuod ko sa kong asawa? Musugot na ko. Pero kinahanglang mananghid ka na ko mataghi kayon nga makikita ka sa imong asawa. Kang Dorina. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!